Paskong Pinoy Handog ng J&J Fusion Production. Lechon sa mundo. Puso, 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 lechon sa mundo. Nagtadai ang mga garbo, inisyudad sa Lapu-lapu. Tinahang sa mga katawhan, nagpadayon lagi ang Pinas. Hindi sa pinaran ng mundo, naghahabog ang tubo. Kanunay nga ginaapakan, ining pagkaon na langian. Tinulog akong bilawan. Mao kadto atong contingent number 1.